Magpagwapa diay ko para moadto ko kang Marisol. Unsa ka to siya didto karon, no? May untag dagahan ni istorya ron. Naa ko'y i-chika niya ba? Kuyawa pod ana akong bugas uy. Di jud maulian ba? Ah, tama na ni. Gwapa na ko. May saging diri sa kumbana oy, naunsa naman ni diri wa may way atiman. Ka si Marisol didto sa ilaha karon kay atuon nako to ba kay daghan kay kog chika ba. Ay, Ginoo ko. Hala ka. Kuyawa ba dayan ni iyahang latayan di ay diri ah? Oy, Day Marisol! Ay, oy, Day! May gani, Day, nakaanhi ka! Maayo kay naa ka, Day! Nakoy chika nimo, Day, dali, Day! Day, gwapuha pod sa imuhang kanal diri ah, Day, oy! Napaylatayan nimo, oh, dili man day ni gabo. Unsa ito ato di ay? Ha? Nakaituyo diri ah? Wa ba kong pagkaon diri, Day? Ay, Day, nakoy chika sa imuha kay naglagot ko dito sa mua, Day. Kabalo ka nga amo ang dito mga silingan. Mo ganing anhi ko sa imo kay wala koy lain maistoryahan, Day ba. Nakoy chika nimo about sa mga silingan. Di ba, Day? Palingkuras ako, Day, be. Dali, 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 dali. Lingkod sa diri kay murag gikapoy kag naong ba, dili. Gwapa ba ya kay ka nagpula-pula pa na imong wait diha aw nya imong naong nagpinkish-pinkish. Dili, lingkod, lingkod, lingkod. Dili, dili, dili. Kit. Nahiubos man gud ko dito, Day ba. Kay ang ilang man gud mga bukang bibig, akong pangalan. Kana ganing makasilingan ka, Day, nga. Ay, lami kay abi-abi di ay sa imuha ba. Lami kay smile pag atubang nimo. Unya ang ending, pagtalikod ay nako, Day. Ako ang ginalibak. Unya pinaka worst pag yun, Day. Ang kanang tiglibak nako silingan namo. Tigpangutag kwarta sa ako. Usahay dili pa gani mo bayad. Ang pinaka worst na naglagot ko, Day. Libakon day ko sa animal. Libakon ko. Unya pag naa ako dito, Day. Mingon na, "Uy, Marie, uy, Day, kanang kuan, Day ba, si kuan, Day. Agwa pa kay smile, lahi ang libakon niya." Di ba, Day, mao ba jud na akong ingon sa imuha nga di ka magpalabi lagi suod-suod ng mga silingan, no? Mas maayo pa siguro og kanang diha-diha ra kasi yung balay kay ang silingan unayon ka. May pa siguro ang wakwak dili mangunay sa imuha og kaon. Pero ang silingan mangunay rin na sa imuha og libak, Day. Tama jud ka, Day. Kapila na ko nag-advise sa imo, dili ka mag-adto-adto sa mga silingan, dili ka mosalig sa mga silingan. Kay tungod sige ra na sila panglibak. Maski pag maayo na sa imong atubangan, Day, Ginoo ko. Kabalo na ko anang style. Mao bitaw kabantay ka sa kuha, dili kay ko gagawa sa balay gyud.